Makadawat ug upat ka mga bagong fire trucks ang Davao Region gikan sa National Headquarters sa BFP. Gilauman moabot ang fire trucks sa dili pa matapos ang Fire Prevention Month. Sumala ni Fire Inspector Lian Palermo, ang Chief sa Public Information Service sa BFP 11, ginatino pa kung asa ma-assign ang upat ka mga fire trucks. Yung mga fire trucks po na binigay ngayon ng National Headquarters ay ito po yung mga bagong fire trucks po. So makakatulong po yung apat sa ating pag-responde po sa sunog dito sa Davao Region. Subay sa record sa BFP, ang Davao Region adunay 123 ka mga fire trucks ug pulos operational ug serviceable. Apan ang uban niini karaan na. May bagong mga fire trucks na padulong sa Region 11. Tagaan tag fire truck. Additional sa itong mga fire trucks. Kay mga fire trucks na ito, karaan na sa siya. In celebration sa itong Bureau Fire Protection Fire Prevention Month, natay team na sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Kasabot ana is na ang Bureau Fire Protection kanunay na mutabang sa atong komunidad sa pahatag og training, education campaign, fire safety awareness para malikayan nato ang sunog. Dakong tabang ang moabot nga mga bagong fire trucks, hilabi na karong Fire Prevention Month na makasuporta sa pagresponde og galing adunay sunog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.